Guys, Hello guys, this is our Kulot, DJ CCW. liuk dong. So friends, welcome to my channel. Ayan, shout out po sa lahat ng mga viewers, subscribers na po guys. Ako karoon na rin sa Malalag, Davao del Sur. Ayan. Nakita nyo dahon sa Jumelina. Ayan guys. So, importante ganito namin mga dahon sa Jumelina. Ayan yung putla guys, no? Gamit ganito sa mga tanang klaseng kinapamati sa kalawasan. Inyo lang ihampol ha. So, ayun lang. Ihampol nyo dahon sa Jumelina. Sakit likod, sakit tuhod, no? Kanang wala pa ta mahilot. Wala pa man naghilot, wala pa'y budget, no? Maghampol lang siya ta, pero di na gid makaya, no? Kung maghampol man ta ani guys, tulo lang ka buok or 5 pili lang ka tulo ka buok gamiton or 5 ka buok nga dahon, ha? Atong ihampol, kana lang ibutang lang, no? Butang lang siya tapad tapos kada butang ninyo, halimbawa tulo ka buok nga dahon, 30 minutos lang ibutang ninyo niya pagka 30 minutos tapos guys, ato ana pong tanggalon ilisa na pong pagbo. So matag 30 minutos ang atong pagbutang. So ayan. So shout out sa tanan sa Jumelina, importante kay no sakit hawak, tuhod, likod, abaga, no? So basta ang mga sakit. For the meantime kanila sa atong gamiton, no? So matag adlaw, 30 minutes lang ha. So ayan guys. So thank you so much for watching. Love you guys. Nawa na play.